akong grupo sa Tres Buhakak o akong brother Katsa pre. Titay Kahoy. Oo pre. Katsa pre. Sumpayan pa gani ang akong Pre, kinabuhi. yan pre. Yan. Pre. Katsa pre. Ano pre? Tuloy. Katsa pre. Ano pre? Kumutan mo pre. Sakit pre. Sorry pre. Kumutan pre. Tino ni pre. Sorry. Kumusta ba? Tino di pre. Kumutan pre. Masya pagkailan pre. Huwag pa kayo inom da. Gino siya yun. Saan yung baso niya yung gino? Ha? Pre. Sure pre. Okay guys, ano yan sa ang grupo sa Tres Buhakak. So, kung yung na, well guys, matignan guys, ako ra mo sa. So, makita ninyo guys nga ako ra sa magpakita sa kamera, nagpasabot na nga, doon ay may modus operandi nga buhaton. So, ako arong kung sabuan na rin guys akong buhaton nga akong kumare si Pare Janwa, karang nagkupot sa kamera. So, nagsabot yung duha, kaya ugmang adlaw birthday sa among kumpare nga si Ali Mokoy. So, amo to siya surpriseahon guys sa katong manyanita. So, di naman siya ma-surprise ato kay mismo siya kay bawo man siya. So, di lang tanong buhaton. Oh, pero ingon siya nga ayaw lang mo surprise pre. So, karon ang among sabot guys nga amo siya i-prank. Prank na mo siya sa atol siyang adlaw siyang natawhan. So, magkuhan na guys, mag-happy-happy. So, ang amor buhatong prank guys, kunuhay, magpapaksin ko guys. Matuso to rin. Magpapakuna ko ya. Kaya na sila guys, kada si Totong Tugso ko sa limo ko hadlok nyo na magpapaksin. So ako sad, di pa sa ko vaccinated. Ako na to siya ginan nga nagpapaksin ko. So, ang amo ang prank na guys. Magpakilig-kilig ko na to guys. Ipumlito ko. Tanaw na to guys. Tabangan na to tanaw kung ano sa reaksyon nilang duha ni Pare Totong. So kay wa man na sila kay Baw. So among iatol sa adlaw sa ihang lipay-lipay kay maglipay din siya na guys kay birthday niya. So ako yung muguba siya ang kalipay. So karon guys, atangin ninyo karon magsabot-sabot mi karon nya. Ini-meeting na mo karon gabi Nana po, mabutan ako dre og gapas kaya butan ako sa kastet. Ayun nga vaccinated ako. So tara, manim ninyo guys sa amuang prank modus operandi tata episode o Pare Janwa. Okay, tara! Pre! Oh! Saman, magpapaksin ka? Pre. Vaksin ka pre? Ha? Betul-betul. Apa baru tahu juro mana turun. Mabaksin gig ka ay. Kung sa mga itira pre, AstraZeneca? Bilas. Di ko ay. Ge. Siya pamino niya, siya pamino, bang tanah siya pamino niya. Kung sa paminaw niyo pre? Kasi kumakas ko pre. Ge pre. Tempot lang ka. Ikaroon pa man eh. Atay. Mau deh. Sige pre. Aw. Di nakakuha mo ba? Ligong ikag resistensya ay. Mau yan. Okay, pugong sana sa vaksin ko kanang tik-tik. Ya, ada ko pre. Sige pre. Ada ko. Ge. Finito jadi ka pre? Huwag kang madlog pre. Kawadlok. So, ikaw, vaksin ka? Vaksin Asa tara. Magamay. So, ay tentang ay. Oh, big tit. Vaksin mo. Ako, wala ko nag-Christmas.
Wala ko ng Christmas nga ba? Wala mag-helmet. Pwede naman nila mag-helmet sa Christmas. Pwede ni magiray, Christmas gyapon. Ayo kapian saya mo, kasagaran bitaw ng hitabo anak. Salig sila ba vaccinated na. Tata may virus ka pud. Ayun sila no. Okay, lakas ka na. Diha man sa Yapos complex sa pagwan. Asa man si Totong na? Isa yung vaccine. Basta sinika. AstraZeneca na. Oo, katong Sinovac na. Kado to siguro ay. Dodo ang gawin na gani. Segera sama si biasa, ko na asa sinika. AstraZeneca. Hey, okay guys, mayong gabi kayong tanan sa nagtan-aw diha o gabi kung adlaw, mayong adlaw. So, karon guys, message ko gamay ni Pareale. Mayo pa man siya glawas kanina. Bumuso kayo. Birthday. So, malipayon ko guys, usa ko sa malipayon nga nagpatong na si Pareale o 40 anyos niya, nagpabiling himsog yang lawas. So, pasalamat mi sa grupo namo Tres Buakak o labi na gyud ninyo tanan kay kung di tungkol niya guys, di bisa na mo padayon ang among paglingaw diha kaninyo. Kanang grupo may lingaw diha kaninyo. So, pre, happy birthday. Importante matag-usap, pre. Oh, happy birthday, pre. Salamat yan, pre. Salamat yan. Ginaot ko nga imo may mahubog ron. Ana matay sponsor ni Emilito Amores og ni Kuan na. Okay, so karon pre, Boy, pinya. Pila ka pre? 22. Happy birthday, pre. 40 na, pre. 40. Ay, 40. So, 40. 40 niya. Tibo, 40. Kunan pa og 100 40 Ayaw guys. Sige. Ang ipuno ninyo ng 403. 3 mami. 403. Okay, so Sapay siguro. So, Ay, yung tutoke kay basin niya guwan natin parol. Ano ba na gihatag ni Buyak Spinya na niya papagdukan ko no 403. okay, so pre, manghinaot ko pre nga tagan pagkaglugway nga kuan sa Ginoo, tagan pagka daghang birthday nga mo moabot niya nimo. So ako lang nga ika-wish diha nimo pre hangyo nimo nga pabilin mong pagkamayong mayong kumpare namo mo pagkamayong bana sa imong asawa. Kini na may main tao. Kini na may main tao, pre. Kana bang way ilaray gid ba? Pabilin kay mayong. Okay na mga guys. Magpabilin siya guys. Siyang salida. Magpabilin siya guys nga mayo siyang bana ngadto siyang asawa niya, mayo siyang amahan siyang mga anak. Okay, so ako mo pre, happy birthday. Daghang salamat, pre sa maayo kini mong mensahe, pre. Salamat. Okay, nasa ko mensahe niya mga guys, bahin ni Ale. Wa na ko daghang istorya kay abi nimo og daghanon pa nako kasulti naman sa ni pare ning data episode niya. Kini nga ko dako kay nako pasalamat sa iya sang happy sa iyang adlaw nga natawhan karon. Labi na gyud sa tanan gyud nga nag-birthday karong adlaw. Og sa ako nang gingon sa kadaghan dili na ko magkalimtan kay kung wala mo, wala sad mi nga nagsubaybay sa mga ang gipanghatag nga kalingawan diha kaninyo labi na gyud sa among agyong grupo Tres Buakak Janwa Mix TV. Og sa among tagsa-tagsa kada usa paninganlan sa kinabuhi pero kani gibuhat naman ni para ninyo og amo sa ning gituyo karon mawagtang sad ang mga kalaay niya karon kay nagsaulog mi sa adlaw na tawhan ni Alimukoy amo ni siyang tagaan og usa ka awit nga tanan jud number 1 siya kay siya may among kauban og sa tanan nga nag-birthday karong gabi una. Thank you, God bless kaninyo amping kay kining kanta para ni sa nag-birthday karong adlaw. Unyar pre, na ko Korea gamay pre, kadi mo tason dugay no man ato. Di mubo ra to kay ang bawi sa nako pre kay ang nag-istorya mubo man sa tawa. Okay, so kanta ta pre. Sige. Pero ang akong gusto Message Message sa si Titing Singkahoy. Okay, wala ko lang ika message nagpasalamat dako nga niabot pa mi karong mga tuiga. Okay, ang kutob kay daghang mi kalipay sa atong grupo nga Janwa Mix TV. Okay, salamat. Tinood na siya mga guys katong istorya niya mao gito pinakatumpak nga insaktong pagka tabi. Ikaw pre, wala kay message sa pre. Ako mensahe, pre, usa lagi, pre. Magpadayon ng atong grupo samtang may kinabuhi patak. Padayon ang pakatawa samtang mutan-aw pa sila. Kanta pre. Okay, sa among sugdan sa awit nga amo ang gingon, sa ko ning gingon sugdan na mo ang kanta sa nag-birthday pasalamatan sa dinamog dako gyud ang nag-sponsor namo karong adlaw si Emilito Amores og si Buyak Spinya. Og si Buyak Spinya, Pinya to. Pinya. Punya. Nya dayon sa tanan gyud
nga nag-supporter o nagsubaybay sa mga channel. Okay, pre, muna na pre. Oh yeah! Maminaw po kasi yung mga kanta eh. Yo, katapas ko ba? Nag-ilis na gidan. Nag-ilis na gidan. Nag-ilis na gidan. Si Ali mo ko'y nag-ilis na gidan. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday from the puso of my heart. Nag-ilis na gidan. Nag-ilis na gidan. Yeah, come on. Nag-ilis na gidan. Si Ali mo'y nag-ilis na gidan. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday from the puso of my heart. Nag-ilis na gidan. Oh yeah! Nag-ilis na gidan. Nag-ilis na gidan. Si Ali mo ko'y nag-ilis na gidan. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday. We wanna wish you a happy birthday from the puso of my heart. Okay, sa tanan karon nga nag-birthday, nag-ilis na gidan. Happy birthday kaninyong tanan. O God sa bless, akong o kamping. pagumangkon, si Inday Oh, Anan. nabili ka na siya. Anoy. Mao na siya. Daghang salamat. Dungan may birthday, Nag-birthday guys. sa dungan sila. Limo ko ako na pagumangkon sa gyapon. Okay, so, Oh, niya, kasi may ito ang kanila. Ah. Di, ang ayaw ni pre. Kay siya may nag-birthday, siya may itong panahag. Sige, pre. Oh, sige, pre. Sa may mga kasura, pre. Ang akong ika-istorya pre, salamat kayo nga ang Tres Buhakak nagpadayon maglingaw sa atong mga solid supporter. O hinaot sa tamang mga sponsor ni Idol Emilito Amores Idol. Dakong pasalamat na ko diya sa imuhang gihatag o pagsalig nga rin ako sa kung channel alimo ko'y Tres Buhakak o sa Janwa Mix TV. Ang akong bugtong ikasukli diha nimo idol, ang ako araging paglingaw na mong pakatawa sa mga tao nagsunod sa among channel nga sama pod nimo nga nagsunod pod namo. Sa inyo ha diha sa tanang sa gawas sa nasod kung asa mo napita ron nabutang karon sa kalibutan sa pangitag panginabuhi para sa inyong pamilya. Aniya kami andam mapakatawa kanyo isip pobre kayo karon nga pandemya apan ang among bugtong ikatampo ang paglingaw ra gid namo diha ninyo. So karon mga panahon na uban sa akong grupo sa Tres Buhakak o akong brother Katsa, pre. Dito sa kahoy Oo, pre. Katsa, pre. sumpayan pa gani ang akong Pre, kinabuhi. yan, pre. Yeah. Pre, Katsa, pre. ano pre? Tuloy. Katsa, pre. Ano pre? Kumutan mo, pre. Sakit, pre. Sorry pre. Kumutan, pre. Tino ni pre, serious. Pumunta ba? Tino ni pre. Pumunta pre. Masa pagkilala pre? Huwag pa kayo inom da. Gino siya yun. Saan yung baso niya yung gino? Ha? Pre. Sure pre. Pre, tawag yung nurse, pre. Bongo choko. Sino pre? Hindi, inom mo pre. Tanawa pre, tanawa pre. Tarong dek. Tapi Mungkin pun pre. Katsa, pre. Katsa, pre. sila. Kumutan, pre. Saan mo pre? Okay, Lord, pre. Tawag yung nurse, pre. Isi tawagan to pre. Namsa pre. Nakoy, number, pre. Nabi. Tapos, Pre, live pre. Lagi paunan ako. Ayo, lipag na. Live pre. Masinit yun siya pre.
Kayasan eh. Okay, guys. So, pre, happy birthday, pre. So, guys. It's a prank. It's a prank. It's a prank. Yes. So, guys. Saksi ko na itong plano. So, guys, numbers, announcers. Number like, it's a prank. So guys, di mo naman siya pwede surpresahon guys sa iyang birthday pa yung kay baon naman siya. So mauni ang mga plano karon. Successful ta pre. Kaya. Pwede ko tanaw ko sa number. It's a prank. Number tawagin. Kailan ko, pre? Di mo masigit sakit ko, pre. Guys, oh ito sila. Oh. Wah, it's a prank. Wah, ito. Ayaw mo bisa mo kami kaya, pre. Ito din. Bago na ko taon bungot ko. So guys, paano yung mga pinatihan ni Pareali mo kayo? Ako siya gi-prank guys, oh. So, karon guys, wala sila kay baon sa intro ani, makita na yung upload. Pre, ako pre, nagkahila ko, pre. Pre. Pre, happy birthday. Planuhan gina mo pre tulis pre. Ako pre, nagkahila ko, pre. Kaya abin mo, pre. Ako kuya wa Isa pwede mo ko. Tinugitake. Magsinita ginihara sa ginagitake na ginahin ko siya. Magsinita siya. Hindi ko pre dyan, wa. Huwag tagbaso, pre. Kaya magsinita ginitino. Pre, nakita akong gikumo tumayo. Guys, so kaya guys, dito na ako nasukod guys ka love giday ko sa akong grupo. Kailan ko gitabang guys. Ako pre, nagkahila ko, pre. Pagingon niya ako mo ta pagkumot ka na mura magdana na sig kukulbaan kung mayo no kumot so. So, pre, success na to plano. Isa mo ko na itikiyo na kong kupala. So karon siya tao. Sata. Okay. Kaya Kaya ako sata. guys, sinodyo, naghila dyo ko. Kaya nanggagin ako. Nanggagin ako ang grupo, pre. Ipasa ini pre. Sa ito, magbinuang nga rin, pre. Nagpapaksit ko. Grabe magkasabutan no. Gapon pa ko nagkaibaw. Nipitsukol pa na ko ang Nipitsukol pa na ko ang Balamban Mix TV. Ingon siya. No, sa kanay ko niya kay ingon siya. Yan na to iyang nadyoy ka na ang kuwan, nadyoy ka na ang ambulansya. Ayun siya, pre, nagpapaksin ko, pre niya. Agto ko, pre. Tinuod. Okay guys, so pwede na ako mag-prankster. Ako, grabe. So, karon guys, kami may nakaw na ni Parejanuan eh. So, punpuhon ako ang birthday o kag Parejanua. Expected na nila. Bawas ko ninyo. Inyo na. Hilak. So, mao na to guys, among intro nga ang ihang malipay ang adlaw, kami mo'y muguba. So, back to happiness. So, lipay-lipay ta. Sata. Salamat pre, balita ka kaya pre. Kaya sata. Okay, titising ka. Titising ka. Dadali sa ukap sa number kaya tawagan na. It's a prank. Salamat kayo, salamat pre. Nag-aaral ka na ako ika-surprise mo pre. Kaya may like ika-surprise mo Pre, salamat kayo pre. Ako lagi pantuhan pre. Lipayan ako sa grupo na yan. Inaanay din natin kung minsan tayo may ilan ba? Tingkat! Pre, asa may ginagaw pre? Ang daya! Hindi anak ko yung kanya nga. Alay ko nung pre, kayo magnet mo kung bubugsinan ka. Ayun ko sarap na ito, pilit mo pre. Kaya naman siya nga, initangtang na anak mo, magnet kagrabe ha. May magkaplano yun. May magkaplano yun. Ang bigla pa eh. Oy, so tiyan lang ka mo tinog guys. Ako mo pagsitapan ni pre, so tiyan lang mo pre, ang pagsitapan ni duha ka adlaw. Duha ka adlaw gikan Domingo o gahapon.
So wala ni sila ya idea ni about sa mong gibuhat guys. Kay ingani ro unay style lang ni. Unay lang mo. Unay. Ingon na siya, pre. Sakit yung bukton. Sakit kay pre. So wala mi lang binardihan sa mong kumpare guys. Mao to nga amo siyang i-excite o iba mo siya pakiyawan guman amo libayon. Okay? So shout out. Shout out. Shout out ako ang Kumana akong sit out na yan. Dili ko sulti na. Okay, shout out ako sa mga buhawi from Masbate. Ilalim ako. Shout out ako. Sabay sa ako, pati sa ako kayawa. Noy kaya to ang gibang prank ba kay sus nagkarakara dito sila. Hapit nagalaro akong buhok kay sig kinumot. So, kumot mo na magwa sa kiti akong diyan ako. Puro kuyo ko na ko na. Kaya ko nga, gumutok may pre ko. Gumutok ko may pre. Yung buhok po ni mo buhok. Loebs from Mantalogo, Delegate, Wild Angel Channel, Chidorico, Dialogo, official from Alegria, Cebu, Biliagantol family from Cebu City, Kangkoys TV from Iligan City, BJ Sumili, Shirley Tahom from Iloilo, shoutout Elena Ando from Antipolo, Rizal, Ken's Vlog Official, Salina Alejandro from Davao City, Pens Baklay, wapay lang kamubon guys, from Panabo City, wa sila magdaw ang mga giilad pa. Okay, John Diven Calderon from Cebu nga Cebu. So Moto Vlog K59, Renz Ople 370 Rumble. Okay, sa Jenimar Salon, Godwin from Lapu-Lapu, Elmar Onlagada from Mandawi, Magikay, Kerlen Res Hara from Talisay, Cebu. Oy, gagawin sa akong asawa. So, Masbatinya Girl from Masbati, Chris Yagonya from Lutupan, Toledo City, Jirel Ombas from Balud, Masbate. Okay? Ay mo hada ani mo ko. Pre, kabasa pa kaya. Ilang taon akong kumare. Di tagagwanta de go na mo. Shouts out. Papa Fredo og Mama Lucia diya sa Santa Rita, Asturias, Cebu. Nya Cristian Hila Plianos, Jopit Bisaire sa Pintoyan, Alite. Aroy Arkeya, ayan sa Cebu City. Rachel Binson diha Mambahaw, mga Kamigin. Tungisda from Talagkag, Bukidnon. Tulits Entera diha sa Valencia, Bukidnon. Dudong Erandio from Prosperidad, Agusan del Sur. Marlon Campos ug Richard Pana. Carolina sa Tira diha sa Ulango, Aluginsan. Boy Piña, idol. Og ni Buyax Piña, anak niya si Maricel Aparicio og Ronaldin Chang. Mao itong sponsor sa panihapon karon og ni Idol Emilito Amores. Okay. Edgar Reporiol, GIW Guardians Taytay. Riami Corales from Negros Oriental, Dumaguete City. Shout out tanang taga Bato. Lite, Danilo Pitogo, Ronaldin Gardo sa tanang taga Bato. Ambel Bungaos, Dailin Pahayahay from Negros Oriental, Kapoy from Dipolog City. Darangani Malbang Biners, Crispin Latriago Vlog from Birama, Cebu City. Bangas TV, Iti Labanan Montijo from Davao City. Edmore TV, Edmore TV, ni sa Balandi Vlogger. Ni kanang Ati Wing Vlogs. Okay. Sa tanang mga vlog sa tanang mga vlogger. Okay, Okay, na ako sa day set out ko sa katong nagpa-set out na ko no nga naghatag ni Yaya Marina, limot ko kay ang iyahang lista siyang panganto as kong bag nabilin man ya. O kung magtuo nga karon day ang amuan set out niya, pero ay kablaka kay basahon ko na sunod na. Diba ko set out ko labi ni Yaya Marina og siyang mga anak nga tukatuntua sa gawas ron. Og sa iya gyud tanan niya, kuan nagigitagaan mo ko si hot og t-shirt. Daghang kay salamat nimo ya og
Shout out ako tanan jud taga Tibok Barangay Cantibas. Ako wala ko gilista pero dili na ko malimtan na di ako shout out ko sa tanan nga taga Barangay Lilingayon Valencia. Imong ugangan. Sa akong ugangan nga si Tarcio Hilya o Inocencia Hilya pinangga na kay nako ng ugangan og sa ko mga anak din pinangga kay nako labi na gyud sa kong mga kasawa sa gawas nasod og maayong amping sa inyo ang pagpanarbaho og katagan mo taas kinabuhi og lugway palayo mo sa mga kasakit. Okay, Og salamat. sabi na gyud sa ato ang mga Bonilla family, Samura family, sa akong mga amigos Sitio Tandakol, o Lilingayon o Kambangon, Sitio Kambangon, tanang mga Poryo og mga Abarkes, tagang salamat. Number 1 kagawan. Labi gyud sa mga gibangon diha sa Sitio Tandakol ako sa mga Imong maguwang. ako. Imong maguwang. Shout out sa din ako sa kong maguwang diha tanan jud sa Valencia Bukidnon. Ako ni malimtan sa Kamakawan. Si Siling og si Manay Pulas, si Baloy, manang Ibing og si Manang Monina, tanan niyang mga anak dito mo tag sa taon dagiti. Ay, Sa tawat lang Sa Kamakawan, mga Hinon family. Oh, sa akong kayuan Gildo og si Tino. Labi na gyud sa Mga Pira mga family. oh. Tanan jud kamo tanan diha iyang mga anak. Sponia family. Okay. Siya din niya og si Tio Jumi. Okay, Salamat. Okay, so karon guys. So ganina guys, pag sugod mo rin, kay bawo ko sa reaction na sa ako, kay bawo ko sa reaction sa akong mga kauban kung unsa ni mo pabaksi ko naglikay-likay sila na ko rin. Ingat to palayo ko ni kay. Grabe So karon guys, kay bawo na ko guys. Ila jud akong likay-likayan kung mapabaksin ko karon lang. Wala ko maglikay kay. Okay, so Bisag Okay. ako kay ko naman gyud una So, nagkakig salamat pre. Again, happy birthday. More, Pre, more, pre. many more birthdays to come. So, og kini ang grupo sa Tris Buakak. Ako na si Tulits. Ako si Ali Mukoy. Si Titing Singkahoy. Labi na gyud sa tanan mo ay kinaham sa mga tao kay tining dagwaya, hulting talag sa una, tutang tugsa.